Maayong hapon, mga igsoon ko diha ni Kristo. So maghisgot tag mga palahubog no, upat ka importante ni nga verse nga para sa mga magpaghubog. Una ang Efeso 5:18, ug ayaw paghubog og bino kay kana makadaot sa imong pamatasan, kundi pagpuno kamo sa espiritu. So ang Dios gusto nga ang Espiritu Santo ang magkontrol nato, dili ang bino. Bulo ba mo igsoon? Paglala na gid kaayo ka, daghan na kayo mga igsoon nato nga mapatay na, mag-away ang magtiayon, hay na kaayo, warag nasudlan na og kanang lain nga espiritu tungod sa bino. Ikaduha, Proverbio 21, kapitulo 20 nya bersikulo 1. Ang bino mao ang magbubuang, ang ilimnong makahubog mao ang magubot ug bisan kinsa nga nalimbungan niini dili man gialamon. Timan ina igsuon ha, ang hubog makaguba sa atong hunahuna og desisyon. No? Pag once nga palahubog ka, di gyud nato malikayan ang uban gani magmaoy pa, ngita pag-away. So, ana mga igsuon no. Ikatulo, unang Korinto, kapitulo 6, versikulo 9 hangtod 10, giingon diri nga dili ba kamo mahibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios, ni mga palahubog dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pasabot mga igsuon, ang tanan mga palahubog dili makasulod sa gingharian sa Dios, kung dili mobiya sa iyang pagkapalahubog. Kaya ang pagkinabuhi nga pirmi hubog makapahilayo nato sa Dios. Puro inom, di nakabalo magampo, dili na musimba, ana mga igsuon. And last, upat ka Galatia kapitulo 5 bersikulo 21 nga ingon diri, mga paghubog-hubog ug mga sama niini sila nga magabuhat sa ingon dili magpanunod sa gingharian sa Dios. No, wala sila nagasunod mga igsuon. Sa may lami anang inom, sa lami ako di mong ko wala mong gyud ko gainom. Bawal man pud sa mo mag-inom no. Gibilang ni Pablo ang pagkahubog isip buhat sa unod nga atong biyaan. So diri no, dili man sala ang bino mismo. Ang pagkahubog ug pagkaadik niini delikado kay maguba ang lawas, pamilya ug relasyon nato sa Dios. Ang Dios nagtawag nato sa pagkahunaon ug puno sa espiritu. Kung wala gid ta igsoon, kung wala gid ta ani no nang atong hunahuna gud lipay-lipay lang, inom diri inom didto, di gina mawala kay mo nay nadak-an sa mga nanay tatay. So naman pud babae nga palahubog, na ilalaki pud nga palahubog, mas daghan pud siguro ang lalaki no. So makuka suway ana. So makapalayo tinuod sa relasyon sa Dios. Makapalayo. Naiuban mo simba, pagawas, ato sa sugalan, ato sa inom-inom, ato sa kahilayan, sa mga daotan nga binuhatan diri sa kalibutan. Mga ngilngig na kayo ng kalibutan mga igsoon no. Una-naon ninyo gitayog na no, tibuok kalibutan gitayog na. So dili pa bataan na makapamalandong na uy warag lain naman ni, delikado na ni, kinahanglan mo balik na to sa Ginoo no. Dili pa bataan na pwede makapalandong inana ng panghitabo sa kalibutan. Ay dagko kaayong mga bagyo, mga dagko kayong mga linog, langanay na matay. Di na ba na sila mo kuan magpahibalo nga oy motoy og ko karon diri sa diretso ra na mga igsoon, samtang buhi pa ta sa kalibutan, andaman na nato nga matubang ta sa atong buhi nga Dios nga kabado na ta ba nga sige lang Lord ana. Pero kung pabilin ta sa atong mga sala, isud kay mga igsoon no, ang impierno perti ba yung inita, mabulad gani ta sa init perti nang inita magbiyaw-yaw na ta, init kaayo. Unsa pa ka nang sa impierno, unsa pa ka na sa impierno, mas labaw pa ana sa kainit, isugnod man gyud ka, iitsa ka, tibuok nimong kinabuhi na nimo antusan. Amen. Nindot gyud nga samtang buhi pa kakaron kay panalangin man ning nagmata ka sa pagkabuntag,
kay ng panalangin mga igsoon. Kay gipukaw pa ka sa Ginoo ana. Dako pa kayong panalangin nga gipukaw pa ta sa Ginoo ana nga ni mata pa ta pagkabuntag. So mintras sayo pa pagpaduol na ta sa Ginoo. Magpaduol na ta, hinahinayan na nato or kamo hinahinayan na og biya ang dili makapahimuot sa Ginoo nga mga bisyo. Sa una nga palahubog ka, daghan man mga palahubog mga igsoon nga nahimo ng mga pastor, nahimo ng magwawali, daghan kaayo. No? Kay klaro na baya gibutang diri sa verse nga ang mga palahubog dili makasulod sa gingharian sa langit, sa gingharian sa Dios. Klaro kay na ang pulong, ang Biblia balaan gyud na mga igsoon. Wala gyud mo gawas ana nga dili tinuod gyud na. Ang napanghitabo nato karon makita na diha sa Mateo. Chapter sa Mateo. Ngitaan ninyo diha. Ang panghitabo karon makagubot sa hari ug hari, mga gera, mga dagko nga linog, tanan minggawas na ron mga igsoon. So wala joy kay gusto gid sa Ginoo nga magbag-o gid ta. Dili gustong Ginoo nga malaot ta ug maadto sa impierno. Pero kung naa gani tao nga moduol sa inyo ha, ma-invite sa inyo, go. Ayaw balibari kay Ginoo na nagsugo kaniya mga igsoon. Ayaw na ninyo balibari. So salamat kaayo no. Salamat kayo ginaot pa unta nga masabtan ninyo ni nga mga pulong no. Masabtan ninyong mga pulong. Kay maluoy jud ko sa kanang mga tao nga wala pa nabalik sa mga pagka-Kristiyano. Luoy kaayo. Nag-happy pa sila ba diri sa kalibutan pero wa sila kasabot. Wa sila kasabot kung unsa ilang gisudlan. No. Pagbasa mo og Bible, diha na ninyo makita ba, diha na ninyo matun-an kung unsa jud ang importante. Nganong nabuhi ta diri sa kalibutan. Gidupahan na ganita sa atong Ginoong Hesus para ta mapasaylo ang atong mga sala, pero kulang nato, siguro kulang pa ang paghinusol, so repent. So wala pa siguro na nabuhat kay naa pa man kay bisyo no. Wa pa nimo nabuhat. So nanglan nga mangayo tag pasaylo, taga-adlaw, magampo ta, sangpit ta kung unsay gusto niya. So salamat no, salamat kaayo mga igsoon no, unta nga makasabot mo. Inatunta nga hatagan ta og sukdanan sa gingharian o humble malinawon sama ni Jesus. So salamat kay mga igsoon. Inatunta. So kini magampo Ginoo tabangi kami nga makalaban sa mga tentasyon sa paghubog. Taga kami og kusog ug pagtuo nga makapadayon kami sa imong kabubuton. Amen. Thank you and God bless.